Okay mga higala, mayong gabi kanyang tanan o welcome yung itong programa sa kaminan kini ang mayong balita. Welcome mga kaigsunan o mga kaigalan. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist. Kini ang mayong balita maghatod kaninyo sa mga pulong nga nagdagikan sa balaan nga kasulatan nga nagagiya sa matagos sa kanato ngadto sa tiilan sa Ginoo mga kaigsunan o mga kaigalan. Kining programa karon pagadumalahan sa inyong mga higala Brother Mike Rivera, Brother Mike Jeven Rivera, o kiniusab niyo higala Brother Isaw Dihito. Sa pagkakaroon dili nato mga kauban ang atong main host nga si Brother Libby Labes o si Brother John Dihito tungod sa ilahang mga importanteng lakaw. Si Brother John karon nagserbisyo karon siya sa patay dinha sa Lanao dan Bantayan. So alang sa tanan karon nga nagasunod o nagasubaybay sa to nga programa, welcome mga kaigsunan og mga kaiglan ini atong programa karon kini ang maayong balita. So siguro ang ato nga bisita karon nga si Brother Mike Jeven Rivera ang atong maabtikon nga magbubuhat, atong maabtikon nga liman dira sa Lanao. Actually taga Masbati gini siya mga kaigsunan o niya naabot din niya sa ato ang dapit tungod sa rason sa pagbuhat sa bulhaton sa Ginoo. So ato hatagan og panahon si Brother Mike alang sa sab nga pagpangumusta sa iyang mga higala og mga minahal sa kinabuhi. Brother Mike? Okay, mayong gabi sa tanan nga mga higala namo og mga igsoon. Nalipay ko og dako nga diin ang Dios nagagamit niini nga programa sa kahanginan og mayong gabi sa tanan nako nga mga kaigsunan og mga kahigalaan niya kang Kristo. Ilabi na gyud diha sa iglesia sa Lanao ni Brother Jimmy Miralles, kauban sa Tibok Panimalay, kauban usab ni Brother Ronald Compuesto og sa iya usab nga Panimalay, og ni Brother Fernan Punay, ni Brother Nelson Punay og ni Sir Zison. Salamat sa inyong pagkamaayo sa inyong padayon nga pagsuporta sa buhat sa Ginoo. Labi na usab sa ako nga pinalangga nga asawa og kaniyong tanan nga naa diha karon sa Balidbid tuminhaw. Hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan o kaninyo diha samtang kamo magapadayon sa pagpamati niining ato nga programa. Labi na usab didto sa Masbate sa akong dapit nga natawhan sa Kawayan. Maayong gabi kanyong tanan diha. Hinaot nga inyong padayonon ang pagpamati sa pulong sa Ginoo dinhi niining ato nga programa. Og hinaot nga padayon natong susihon ang kamatuoran ato lamang kining padayonon sa pagpamati. Okay, daghang salamat Brother Mike. Then ato sabihin nga pangumustahon ng ato nga mga kaigsuonan karon nga kanunay gini sila nga nagsunod sa to nga programa dinha sa Leyte, labi na dinha sa Daha Diyot sa Isidro Leyte. Mayong gabi kanyang tanan dinha mga kaigsunan. Mayngon man usab ato nga pasalamatan sa walay puas nga pagsuporta o pagpaminaw sa ato nga kaigsunan og mga kiglaan dinha sa Bantayan Island, dinhi sab sa Kinatarkan Island og dinhi sa Malapascua Island. Ini mga maislaha mga kaigsunan dili gid mawad-an og panahon ang ato mga kaigsunan og mga kiglaan dinha sa pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. Well, mao man usab ang atong mga kaigsunan dinha sa Nazareth Church sa Idar Family. Maayong gabi kaniyong tanan mga igsoon. Dinhi usab sa kini ang Paypay Church, no? Tanan nga to mga kaigsunan og mga kaigalaan dinha. Labi na dinha sa to nga suod ni higala sa Bakawan si Mr. and Mrs. Lucy and Betsy Ursal. Maayong gabi niyo dinha mga igsoon. Dinhi usab sa kini ang tambungon nila ni Brother Remy Sigarino, kauban ni Tinday. Mayong gabi niyo din ha Kirimi. Mayon sab din niya sa San Remigio. Sila si Konsehal Elvis Spiritus o uban siyang pinalangga nga asawa nga si Tijingjing. Mayong gabi niyo
dinha tanan konsehal. O sa tanan-tanan na lang di na nato ma-mention tanan tungod kay ang ato nga oras mga kaigsunan inapas man eh. So sa tanan na lang karon nga nagapaminaw, mayong gabi ninyong tanan mga higala o welcome sa ato nga programa. So alang sa tanan nga nagsunod, labi na karon sa ato ang mga viewers, pwede mo makapadangat sa inyo nga mga mensahe gala kay ato na nga pagabasahon sa ato nga programa. Mayon man ninyo mga greetings, mga birthday greetings or unsa pa na nga mga greetings alang sa inyo mga higala o mga minahal sa kinabuhi. So sa dili pa tayong padayon sa ito nga programa nga to sa itong main portion nga ato sa ning paminawan ang mensahe nga andam ka ba? Okay mga higala, mag-ampo ta tong hangyoon si Brother Mike sa opening prayer. Among dalaygon og mahigugmay namong Dios amahan nga balaan anay ikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat kayo sa imong makanunayon nga pagiyag kanamo pag-uban sa tibok adlaw og nining gabhiuna samtang kami karon magapamati sa imong mga pulong. Itugot nga imong balaan nga presensya magauban kanamo, lamdagi kami sa Espiritu Santo nga ang mga pulong karon nga among madunggan mahipati kini sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug nahuna og mahimo namo o Dios nga gabayan samtang kami nagkinabuhi ning kalibutan na aron pinaagi niini maandam kami sa hadol nga pagbalik sa imong bugtong anak. Salamat kayo amahan sa imong pagpatalinghog ug pagtubag sa among mga pag-ampo. Amo kining isalig tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Amen. So ngadto ta mga kaigsunan sa pagbasa sa mga mensahe nga gipadangat dinhiya sa to nga live broadcast, then padayon ta ngadto na sa main portion sa pagtubag sa pangutana nga atong hatagag pagtagad karon. Niya si Brother Sammy Cueva, mayong gabi sa tanan. Niya sabs Brother Edward Jenny is watching from CPAC, Central Philippine Adventist College. Mayong gabi sa atong mga higala. Niasab si Brother John A. Magdadaro, ato ni mabtikon nga batanon sa Daan Bantayan Seventh-day Adventist Church.
mayong gabi. Niasab si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi, Brother Isaw. Brother Mike og sa tanan nga naminaw karon, God bless. Kani si Brother Ronilo Itang, Brother Mike, ato ni nga abid na gyud nga viewers and listeners sa ato ang programa. Niasab si Sister Elizabeth Marikit Idar, watching from Nazareth, Paypay dan Bantayan. Minsahe mayong gabi sa inyo diha sa studio Dong Isaw og imong kauban. Naglantaw mi diri sa balay, and God bless. So mayong gabi inyo din ha ante. Kauban ni ang Kolosi, kauban ni kini ang sa imong pinakagwapa o pinakabuutan sab dinha ang anak nga si Beth og sila ni kuande din ha, may gabi nilang kay Jobit no, ni Tibasyon, ni Janjan og ni Lisa Jean og may man sab ni Jid, may sab din ha ni Tidindin. Mayong gabi niyo tanan og ni kay Giovanni, mayong uban ni Jamjam. Dinasab nila ni Brother Jojo, ni Tijubilin, ni Kuya Binji, ni tanan-tanan lang din na ang atong mga kaigsunan nga di na ginako ma-mention, mga Reglamos family, Nulya family. May gabi nyo daw tanan, labi na din ha sa mga Marikit family. Niasab si Brother Mario Alquizar, mayong gabi niyo diha mga brothers. Viewing diri sa Panalipan, Katmon, Cebu. So may gabi nimo din na Brother Mario. Salamat sab sa kanunay nga wala gyud kay absent sa pagpatalinghog o pagsunod sa ato ang programa no. May gabi sa tanan taga Katmon. Labi na din ha sa sugod. May gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaiglan. So karon mao ni mga mensahe nga gipadangat din niya sa ato ang programa ngadto sadto sa ato mga kaigsunan nga wala makahimo sa pagpadangat sa ilahang mga mensahe nga nagsunod sa atong programa. Niya si Sister ni Sibel Villeganas ni Cesario, ang atong pinakasuod nga higala din ha sa Masbate City. Niya sab si Brother Gertrudis Yurpo, niya pod si Sister Vinisa Vilches de los Santos, niya sab si Brother Ariston Bueno watching from Cebu City, niya pod si Sister Ginaline Lumuntad, niya sab si Sister Evelyn Mainit, niya sab si Sister Elsie Pitugo, niya sab si Brother Abner Dualio, niya pod si Brother John Moses Rosalihos Puyot, niya sab si Sister Nili Canto, niya pod si Sister Aida Tirana, niya sab si Brother John Michael Cinco, ang ato nga mapikon nga magbubuhat din na as Medellin no? Sa Medellin Seventh-day Adventist Church. May gabi tanan nga mga kaigsunan sa Medellin, labi na ni Auntie Mirian de la Cruz, kauban sab din ha ni Kialan, sa tanan-tanan nato nga mga kaigsunan din ha. Niya sab si Sister Elsie Romagos Jordan, niya po si Brother Jeffrey is Arrogante, very supportive sab nato nga igsuon no. Kanunay gid niya nga gina-record ang ato nga live broadcast niya, iyan gina-post sa YouTube aron sab sa iya nga presentation pakigbahin sa pagpakuyanap sa mayong balita sa tibuok kalibutan. Salamat kayo Brother Jeffrey sa kanunay sa imong pagsuporta sa atong programa, imong effort nga imo pa ni nga i-record ang atong nga program, imo pa i-edit nga i-post pag nimo sa YouTube aron gyud nga daghan ang makapatalingog sa atong programa. Salamat kayo sa imong pagkadasig usab sa pag-participate sa buhat sa Ginoo. Niapod si Brother Roy Rojero. Sa pagkakaroon mga kaigsunan mo ni ang atong nakita nga nagsunod sa atong programa niya. Salamat sab sa ato ang mga 9 series din ha. So kamo din ha nga nagsunod og naglantaw sa atong live broadcast. Isa ninyo kalimti og pislit dra ang share mga kaigsunan og mga kaiglaan aron nga ato nga mga higala sa Facebook makabati o makabiyo sab sila sa ato nga programa, maingon man makadungog, makapatalingog sa pulong sa Ginoo. So salamat sa kanunay sa inyo nga pagsunod sa ato nga programa ngadto na ta mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa paghatag og pagtagad sa pangutana nga gipadangat ngadto kang Brother John, then gi-forward lang sa ato tungod kay dili man siya makaani karon tungod kay nagserbisyo siya ron sa patay. Niya yang gi-forward gikan sa Bantayan Island ni nga pangutana. Ang pangutana nagingon nga sir, maayong gabi kaninyo. Kanunay ni namati sa inyo dili sa pagpanghilabot ninyo. Apan mangutana lang ni. Asa man gyud ang inyong palabihon og pilion?
ang Domingo nga mo'y pagkabanhaw sa atong Ginoo o ang Sabado nga mo'y gipahulayan sa Ginoo nga ikapito? Salamat sir, si Nelson Burhanis sa Bantayan. So ako nga sublion, Brother Mike, ang pagbasa sa pangutana aron sab nga maka-catch up sab ang atong nga mga listeners, ang atong mga viewers, kay basin naa sila ika-contribute niini nga pangutana, dugang tubag ba. Sir, mayong gabi kaninyo. Kanina ini namati sa inyo, dili sa pagpanghilabot ninyo apan mangutana lang ni. Asa man gyud ang inyong palabihon o pilion? Ang Domingo nga mo'y pagkabanhaw sa atong Ginoo o ang Sabado nga maoy gipahulayan sa Ginoo nga ikapito? Salamat sir, si Nelson Burhani sa Bantayan. So salamat sa Brother Nelson sa ino nga pangutana nga gipadangat dinhiya sa tong programa. So ang ilang pangutana, Brother Mike, ngutana sila nga asa man ang atong palabihon o pilion kuno? Ang Domingo nga may adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo or ang Sabado nga gipahulayan sa Ginoo nga ikapito? So wa masadbutang ni og unsay kuan hinungdan nganong pilion. So kami lang siguro magbutang diri, Brother Nelson, siguro ang inyong punto or asa ang palabihon pilion nga ilhon nga adlaw igpapahulay, no? Ato lang siguro nga konklusyonan, Brother Mike, nga nagisgot nga asa may atong palabihon o pilion? Ang Domingo nga may adlong pagkabanhaw sa atong Ginoo or ang Sabado nga may gipahulayan sa Ginoo nga ikapito? So ang una mo tubag, mga kaigsunan, si Brother Mike, then ato nga pagasundan, ato nga pagatapuson. So ang panahon ako hatag kang Brother Mike alang sa paghatag og kapinawan nining pangutana sa atong higala nga si Brother Nelson Burha. Brother Mike? Okay, salamat kayo sa mao nga pangutana og salamat usab higala nga kanunay day kang nagapamati nining ato nga programa. So ang alang kanamo ang amo nga palabihon gyud mao nang igpapahulay nga ikapito nga gitawag og Sabado nga din gisugo sa Dios. Matud paganis balang kasulatan, kining adlaw igpapahulay gyud nga ikapitong adlaw sa semana gisugo nis Ginoo, mga kaigsunan, alang sa tanang katawhan. Og kini dili lamang gihatag alang sa mga Hudiyo kundi alang sa tanang tawo. O niya gitukod nis Ginoo sa wala pa mitungha ang sala. Genesis kapitulo 2 versikulo 3, o gipanalanginan sa Dios ang adlaw ikapito og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Ang sala, mga kaigsunan, milungtad din hina sa Genesis kapitulo 3. Ang ato nga gibasa, mga kaigsunan, dinhi sa Genesis kapitulo 2, wala pa makasala niini, mga kaigsunan, si Adan og si Eva. Ayha pa sila nakasala, dinhi na nga record sa Genesis kapitulo 3. Sa ato pa tataw og klaro kayo ang gisulti sa balaan nga kasulatan nga diin ang adlaw igpapahulay gitukod sa Ginoo sa wala pa mitungha ang sala. Nan karon, klaro day kaayo ang pagkasulti sa Marcos kapitulo 2 versikulo 27 nga nag-ingon ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tawo, dili ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Klaro kayo, mga hinigugman namong tigpaminaw nga ang adlaw igpapahulay dili lamang alang sa mga Hudiyo kundi alang sa tanang tao. Mao na nga nagsugo gani ang Dios sumala sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadtos 11 nag-ingon, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unong kaadlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buhaton. Apan ang adlaw ikapito mao sa kaadlaw igpapahulay alang kang Giba nga imong Dios niining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan ng imong anak nga lalaki, bisan ng imong anak nga babayi, bisan ng imong sulugoon nga lalaki, bisan ng imong sulugoon nga babayi, bisan ng imong kahayupan, bisan ng imong dumuluong nga anaas sulod sa imong mga pultahan. Kay sa imong kadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini,
og mipahulay siya sa ikapitong adlaw, busa gipanalangina ni Jehova ang adlaw igpapahulay o gibalaan niya kini. Kining tulo ka pulong higala sa verse 11 nga nag-ingon, gipanalanginan, gibalaan og mipahulay siya niining ikapitong adlaw sa semana. Makita usab kini nato sa atong gisgutan kaganina sa Genesis 2:3 ang pulong mipahulay, gipanalanginan o gibalaan. Sa ato pa ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 11 nagtubag kini nga dunay adlaw igpapahulay didto sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 3. Kay moingon magidayon ang mga higala, asa man mo makabasa Brad's Bible sa Genesis 2:3 ang pulong igpapahulay. Ang tubag higala wala diya sa Genesis 2:3 nga may pulong igpapahulay. Sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 11 klaro kayo ang gisulti nga doon na di ay igpapahulay. Dito pa nagsugod mga kaigsunan sa tanama sa Eden sa wala pa mitungha ang sala. Busa kini di ay igpapahulay nga ikapito gitukod nis Ginoo o gihatag alang sa tanang tao. Busa alang sa namati, dili kini ingon nga sugo sa tao. Ang sugo gayud sa Dios higala mao'y amo nga sundon. Busa ang Isaias kapitulo 56 bersikulo 2, bulahan ang tao nga nagahimo nini ug ang anak sa tao nga nagapadayon nini nga nagabantay sa adlaw igpapahulay gikan sa panamas-tamas nini. Busa higala kung nag-ilaka sa imong kagalingon nga tao, katungdanan nato ang pagbantay sa sugo sa Dios, ilabi na gyud ang pagbalaan nining adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana. Ngani ang records balaang kasulatan ang gitawag og public day of worship o hiniusang pagsimba sa publiko, wala gyud tay mabasa higala nga nakandan gyud ang gitawag og unang adlaw sa semana ngadto pa panahos daang bag-ong tugon. Gani gikan pas daang tugon ngadto sa bag-ong tugon ang gitawag mga kaigsunan og day of worship sa mga nag-angkon nga mga katawhan sa Dios, mao gid ni siyang gitawag og ikapitong adlaw sa semana. Gani kung atong basahon mga kaigsunan sa balaang kasulatan sa Levitico kapitulo 23 bersikulo 2, dinhi sa gitawag mga kaigsunan og New Living Translation, you have 6 days each week for your ordinary work, but the seventh day is a Sabbath day of complete rest, an official day for holy assembly. It is the Lord's Sabbath day and it must be observed wherever you live. Klaro anda mga hinigugma namong tigpaminaw, busa alang namo ipalabigid namo kining ikapitong adlaw sa semana nga adlaw igpapahulay kaysa unang adlaw sa semana. Wala may problema anang pagkabanhaw sa Ginoong unang adlaw sa semana kay una magid siyang adlaw sa semana na banhaw. Apan wa man pud siya magsugo higala nga tungod kay nabanhaw siya sa unang adlaw sa semana nga gitawag og Domingo, ato nang himuong igpapahulay, wa gyud tay mabasa. Gani bisag unsaon nato mga kaigsunan og abli og tuon ang balaang kasulatan, muhatod gyud ni kanato nga ato gyung masabtan ang kinatibuk-an nga kamatuoran, ilabi na gyud mahitungod nining punto sa adlaw nga igpapahulay. Nan karon ato namang nabasa nga ang adlaw di ay nga igsisimba gyud, official day of worship, gikan pa kaniadto sa Old Testament, bisan pa sa New Testament higala, mao gihapon ang adlaw gyud nga ginabantayan sa mga nag-ila nga mga Kristohanon. Akong basahon din higala sa gitawag og New Testament ang pulong sa Dios. Matud pa din sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 13 ngadto 14. Pagikan nila ni Pablo sa Paphos, milawig sila padulong sa Perga nga sakop sa probinsya sa Pamphylia. Pag-abot nila, gibiyaan sila didto ni Juan Marcos, mibalik siya sa Jerusalem. Sila ni Pablo milahos sa Antioquia nga sakop sa probinsya sa Pisidia. Pag-abot sa adlaw igpapahulay, miadto sila sa simbahan og milingkod didto.
Oh, ingon pa din mga kaigsunan sa verse 16. Busa mitindog si Pablo og gisinya niya ang mga tawo nga maminaw kaniya, miingon siya, mga kaigsunan kong mga Israelinhon og kamong dili mga Israelinhon, apan nagasimba usab sa Dios, paminawan ninyo ako. Sa una pang panahon gani sa atong gibasa dinhi, panahon sa mga apostoles, dili lang di ay kay ang mga Hudiyo lang ang nagbantay sa adlawng igpapahulay, kundi ang mga dili Hudiyo, mga hintil nga na-convert, mga kaigsunan sa pagtulunas mga Hudiyo, o bisan pa ang mga Kristiyano, kay usara man ni sila og sinagoga, niana nga time, wa pa man ang Kristiyano mga kaigsunan nagpalahi og sinagoga, usara man sila ang point diha mao. Pulos sila nagbantay sa adlawng igpapahulay. Pero ang kalainan lang mga kaigsunan, kaya mga Kristohanon nga tinuod yun, nagtuo sila sa atong Dios og manuluwas nga si Ginoong Hesukristo. Busa, tataw og klaro kayo nga kini di ay adlaw nga gitawag og official day of worship from Old to New Testament, mao gid siyang ikapitong adlaw sa Semana Higala nga gitawag og Sabado. Moingon daw nga asa man dihang Sabado, Brad. Hinumduman nato higala nga kining pulong Sabado or Domingo, Spanish words kini siya. Kay matud pa sa Philippine history nga sinulat ni Gregorio Zaide ug ni Sonia Zaide, dunay 5,000 Spanish words nga atong na-adapt din his Pilipinas tungod kay gisakop man tas mga Espanyol. Gani kung atong basahon mga kaigsunan ang Lucas kapitulo 4 versikulo 16, nag-ingon pa din sa Spanish Bible sa mao nga bersikulo atong basahon, matud pa din E vino a Nazaret donde había sido criado e entró conforme a su costumbre el día del Sabado en la sinagoga e se levantó a leer. O unsa man daw kuno? Ang batasan ni Kristo adlaw Sabado muadto siya og sinagoga. Sa ato pahigala si Kristo Sabadista kay nagbantay sa adlaw Sabado. Kung ang imong gibantayan nga adlaw Lunes, Lunista pud ka. Kung Domingo, Domingista. So wala gyud Domingista o Lunistas Biblia. Gikan pa panahon sa daang tugon nga tos bag-ong tugon, ang tanan mga kaigsunan gitawag kana og Sabadista kay nagbantay man sa adlaw nga Sabado. Gani ang atong nabasa karon sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, klaro man kaayo higala nga Sabado man gid ay nabatasan ni Kristo nga moadto og sinagoga. Ang pangutana karon mao, kung ang batasan ni Kristo adlaw Sabado moadto og sinagoga, unsa man pud kahaang nabatasan sa mga tinun-an mga kaigsunan? So mao tong atong gibasa kaganina nga kadtong sa Buhat kapitulo 13 nga ang point nato kaganina kadtong gitawag og public day of worship, ang ilang adlaw gid nga igsisimba. Pero atong basahon mga kaigsunan didto sa igbaw nga bersikulo sa gitawag og kapitulo 13 gyapon sa Buhat sa bersikulo 42 ngadto 44. Akong basahon sa gitawag og Spanish Bible, ingon pa dinho, es alindio y los de la sinagoga de los judíos, los gentiles les rogaron que el Sabado seguente les hambles en estas palabras. So Sabado gid ang nakabutang din higala. Gani kung ato yung basahon gikan pagid sa Old Testament sa Biblia nga gihubad gikan sa Latina Vulgata sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, ingon magay didto nga hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Mauna nga ang adlaw papahulay nga ikapitong adlaw sa semana kun Sabado gibantayan sa mga katawhan sa Dios sa daang tugon. Pag-abot ni Kristo gibantayan hasta pod sa iyang mga tinun-an. Buhat 13:42 ngadto 44 gibantayan gihapon. Nan karon kung gibantayan higala sa mga tinun-an, unsa mang adlaw karon ang imong gipalabi og bantayan? Ang una bang adlaw sa semana nga diin wala gisugo ni Kristo nga mopahulay ta, o didto bagyos ikapitong adlaw sa semana nga nagsugo siya nga mopahulay kita ni anang adlaw? Apan alang namo higala, palabihon gyud namo ang gisugo sa Dios. Klaro man kaayo na nga gisugo sa Dios, pero didto hinuon tas wa gisugo mao atong palabihon. Hinuon dili man sa ingon nga wa namo handuma ang pagkabanhaw higala sa atong Ginoong Hesukristo. Tinuod man gyud na
nga giwali man as mga apostol, giwali man po na namo nga si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw. Busa kini ang iyang pagkabanhaw, wa gyud ni magpamatuod higala nga ato ng tahuron o balaanon o bantayan ang adlaw Domingo, unang adlaw sa semana, ingon nga adlaw igpapahulay. Ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 6 nag-ingon, siya nagaingon, ako nakaila kaniya, kinahanglan magkinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Higala, kung dunay tao moingon nakaila ko kang Kristo, apan wala magkinabuhi, sumala sa batasan ni Kristo, dili na takos tawgon nga tinuod nga Kristohanon. Kay ang tinuod ay higala nga Kristohanon, kung unsa ang pagkinabuhi sa tong Ginoo, kung Sabbath keeper siya o kung Sabadista siya, Sabadista pod kung Sabbath keeper pod ang iyang mga sumusunod. Imposible higala nga ang atong gisunod lahi og kinaiya nato. Busa kung si Kristo nagbilin og ehemplo aron atong sundon, nganong dili man ta mosunod higala sa ehemplo nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo. Busa higala kung atong basahon sa gitawag og Hebreo kapitulo 4 bersikulo 9 sa The Jerusalem Bible, mingon pa dinhi, there still remains a seventh day rest reserved for God's people. So unsa daw kuno ang nagpabilin? Adlaw ikapito nga mao ang igpapahulay, Sabado higala ang nagpabilin. Busa kung atong basahon sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 22 ug 23, nga bisan pagani sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta, maura gihapon ang adlaw igpapahulay, Sabado gihapon higala, ang tanang katawhan mangadto atubangan sa Dios aron mosimba kaniya sa naong ug naong. Og ang Buhat kapitulo 5 bersikulo 29 nagingon, among sundon ang sugo sa Dios og dili ang sugo sa tawo. Higala, ingon po ba ni ini ang imong prinsipyo sama sa prinsipyos mga apostoles nga sundon ang sugo sa Dios og dili ang sugo sa tawo? Higala alang namo amo pud ni nga prinsipyo nga sundon namo ang sugo sa Dios, mao nga ang tubag sa pangutana, ipalabi namo ang sugo sa Dios nga mupahulay mi sa adlaw ikapito nga mao ang Sabado, adlaw igpapahulay, kay gisugo man kini ni Kristo alang sa tanang katawhan. Brother Isaw? Okay, salamat Brother Mike. Din ato sa pasalamatan ang atong higala sa manindot nga pangutana nga gipadangat dinhi sa tong programa. So salamat higala nga ikaw sabay nasayod og unsa ang adlaw ikapito, adlaw igpapahulay, mao ang adlaw Sabado, kay sumala pa sa imong pangutana, naghisgot sa dinhi nga asa mangyod ang inyong palabihon og pilion ang Domingo nga mo'y pagkabanhaw sa atong Ginoo, o ang Sabado nga mo'y gipahulayan sa Ginoo nga ikapito. So kung imong tanawon, sayod gini ato ang texter, ang atong listener nga ang adlaw igpapahulay adlaw gyud ay nga Sabado. So unsa may nahimo nga babag pa mga kaigsunan og mga kaiglano, nga naman nga daghan pa man gihapon ang taong dili gyud mooyon nga ang adlaw igpapahulay adlaw Sabado. May gayni nga ato nga texter karon ang nagapangutana sa atong igsuon nga nahibaw gyud sa unsang adlaw ang adlaw igpapahulay, ang adlaw ikapito gyud nga maong adlaw Sabado. Sunod pa ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Kabahin ni gala sa imong pangutana og unsay ato nga palabihon or amo nga palabihon. Ang Domingo ba nga maong adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, or ang Sabado nga maong adlaw kapitong gipahulayan sa atong Ginoo? Kung ang adlaw igpapahulay ang atong hisgutan, ang palabihon og sundon gyud sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, ang adlaw nga Sabado may pahulayan og pagabalaanon, tungod kay kining adlaw mao man ang gisugo sa Dios nga pahulayan og pagabalaanon mga kaigsunan og mga kaigalaan. Kung kami ang inyong pangutanon, sumala sa pangutana, asay palabihon, siyempre ang among palabihon mga kaigsunan og mga kaigalaan og sundon, ang kuan gyud kini yung gisugo sa Dios nga mao ang adlaw Sabado. Karon mga kaigsunan og mga kaigalaan, nga naman nga kinahanglan man kitang tao mosunod og mabantay gyud aning sugo sa Dios, labi na nining adlaw igpapahulay.
Mga higala ug mga kaigsunan, kitang tanang tao gikinahanglan gyud nga mosunod ug mobantay nini. Kay kining adlong igpapahulay mga kaigsunan ug mga kaigalaan, ikaupat kini nga sugo sa Dios sa napulo ka sugo. O buot ko nga masayod mong tanan nga kining sugo sa Dios or kasuguan sa Dios katungdanan ni nimo og nako dili lang kay sa Seventh Day Adventist kun dili sa tanang tao nga nagpuyo dinhi sa kalibutan. Kay kung ikaw ug ako nag-angkon og nag-ilas imong kaugalingon nga tao ka, katungdanan ni nato mga kaigsunan ug mga kaigalan ang pagsudod ug pagbantay sa kasuguan sa Dios labi na sa adlong igpapahulay. Kung atong tanawon ang gisulti sa balaan nga kasulatan, Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13, ingon ani ang gisgutan. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So kung imong lantawon nagsusiyon, ang pagsunod o pagbantay sa sugo sa Dios katungdanan kini sa tao mga kaigsunan o mga kaiglaan. Ang atong nadungog o nabasa sa balaan nga kasulatan, wala hisguti nga katungdanan alang lang sa Israel, katungdanan alang lang sa mga Hudiyo, kundi katungdanan sa tao mga kaigsunan o mga kaiglaan. Kung ato ning basahon sa Maayong Balita Biblia, ang gisgutan dito mao kini mao ang katungdanan sa matag tao. Ato ginantumanan mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kining tulong tao mga higala ug mga igsoon, sa pinulungang Griego gitawag ni siya og anthropos, nga sa diin nagkahulugan ni siya og all mankind or all races of people mga kaigsunan ug mga kaiglan, tanang klase sa tao mga higala og mga kaigsunan, mapinoy man ka, ma-Israelites man ka, kiniang mahudiyo man ka, or maunsa man ang imo nga maunsa man ang imong kaliwatan, duna gyud or katungdanan nimo og nako gyud ang pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios labi na ang adlong igpapahulay mga kaigsunan og mga kaiglan. Nan karon padayon ta, kini bang pangutana nga unsay inyong palabion, ang Domingo nga mo'y adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo or ang Sabado nga maong adlong ikapito nga gipahulayan sa Ginoo? Natural mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kay giila man nato nga ang atong agalon mao ang Dios, giila man nato nga ato ang Dios mo si Kristo, og unsay nabatasan og gibuhat sa atong Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan, mausab ang atong sundon. Sama bitaw ninyo kung atong basahon ang ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21, ingon ani mga kaigsunan ug mga kaiglaan kung ato ning basahon. Ikaduhang Pedro unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 nagingon, kay sa maong paggawi gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyo usa ka panig-ingan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, sa panahon nga si Kristo nagpakatao nining kalibutan, dili lang day ang purpose aron pagluwas nimo og nako gikan sa atong mga kasalanan, kundi usab sa paghatag og sulundan sa matag usa kanato aron magkinabuhitang matinumanon sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nang karon unsa man ni ang gihatag nga sulundan sa atong Ginoong Hesukristo samtang nagpakatao pa siya ni dinhi sa kalibutan? Kung atong tan-awon ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 mga kaigsunan ug mga kaiglaan nagingon, ayaw kamo pagunahuna nga mihani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, kundi mihani hinuon ako aron sa pagtuman niini. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, si Kristo wala mianis kalibutan aron pagbungkag sa kasuguan ni sa mga propeta, kundi mianis siya aron sa pagtuman. So dunay mga tao nga nagtudlo og dunay mga prinsipyo sa mga tao nga nagingon wala na ng sugo, gibungkag na ni Kristo. Asa man na nato ipahaom mga kaigsunan og mga kaiglaan nga si Kristo namulong namang daan, wala siya mianis kalibutan aron sa pagbungkag
pagtungkad, kundi mianhi siya aron sa pagtuman. So kung imong lantawon og susiyon, mao ni ang mga sulundan nga gibilin ni Kristo alang sa matag usa kanato aron atong pagasundon mga kaigsuonan og mga kaigalaan, mao ang pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios. Karon mga kaigsuonan og mga kaigalaan, ang pangutana kay nasintro rabanis adlong igpapahulay ang pangutana. Si Kristo nagsunod og nagbantay bas adlong igpapahulay. Kung atong basahon sa The Living Bible mga kaigsuonan og mga kaigalaan nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue every Saturday, or to the synagogue mga kaigsuonan, no? Kung atong panahon nagingon every Saturday. So kung imong lantawon og susiyon, makita gid nato nga sa panahon ni Kristo, mga kaigsuonan og nakiglan, sumala sa iyang nabatasan, si Kristo mosulod sa simbahan aron sa pagbalaan sa adlong igpapahulay. Nagbantay si Kristo sa adlong igpapahulay nga mong adlong Sabado. Ning kung atong padayon sa 31 nagingon, then he came to the village of Capernaum. Kung atong panahon, then he came to the village of Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. So kung imong lantawon og susiyon, nabatasan og nakinaiyahan gid ni Kristo nga sa matag adlong igpapahulay naa siya sulod simbahan. Wala siya sa tarian, wala siya sa merkado, wala siya sa karsada, mga kaigsuonan og mga kaigalan, kundi naa sulod sa simbahan, mga kaigsuonan og mga kaigalan, aron pagpahulay, pagbalaan sa adlong igpapahulay. So kitang tanan mga taong mituog nga alagad sa Dios, nag-ila kita nga atong gisunod Kristo. Pero taliwala sa pagsunod o pag-ilang nga si Kristo ang atong gisunod, nga naman mga kaigsuonan o mga kaigayan, nga layo raman ang binuhatan. Muangkon ta nga nagsunod ta kang Kristo, si Kristo ang nagtukod sa ato nga pundok, si Kristo ang nagtukod sa atong simbahan, sa atong pagtulunan, pero nga naman nga layo ra, lahi ra sa gipakita ni Kristo nga sulundan mga kaigsuonan o mga kaigayan. Pasabot niya na nga dili Kristo ang inyong gisunod. Oy, kay kung si Kristo pa ang inyong gisunod mga kaigsuonan og mga kaiglaan, ang mga butang nga gitudlo sa balaan nga kasulatan may makita sa inyong doktrina og pagtulunan mga kaigsuonan og mga kaiglaan. Ang rason ni galang nga mas pilion sa Seventh-day Adventist ang Sabado inay sa Domingo, tungod sa rason kay ang adlong Sabado mao ang sugo sa Dios nga atong pagabantayan o pagapahulayan. Ug buot ko nga nasayod ng tanan mga kaigsuonan og mga kaigalan, siguro ang uban nasayod na kay sige na ning paminaw sa atong programa, pero nasayod pug ko ninintak naas kagabion nga dunay mga tao nga wala pa masayod sab nining mga butanga og karon pa nakapamati sa atong programa. Kung atong tanawon ang nasulat dinhiya mga kaigsunan sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 ug 20, dunay mga butang nga gisgutan dinhiya kung ato nga basahon. Nagisgot dinhiya nga nagingon, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlong igpapahulay aron mahimong usa ka timanaan sa taliwala kanako og kanila, aron sila makaila nga ako mao si Yuba nga nagbalaan kanila. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsuonan og mga kaigalan, ang Dios naghatag sa iyang adlong igpapahulay ngadto sa iyang katawhan, aron nga kining adlong igpapahulay mahimong timaan sa Dios taliwala sa iyang katawhan mga kaigsuonan og mga kaigalan. So kung imong lantawon og susiyon, ang adlong igpapahulay timaan kini sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Nan karon kay ang adlong igpapahulay adlong Sabado, adlong ikapito, timaan man sa Dios alang sa iyang katawhan, makakaduda mga kaigsunan og makiglan, makaduda gyud kung kang kinsang katawhan ang nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo. Kaya naman, ang adlong Sabado, adlong igpapahulay, timaan kini sa Dios iyang katawhan, pero kay nagkasagaran kadaganan nagsunod og nagbantay mas adlong Domingo, si kinsa ang ilang gisunod mga kaigsunan og mga kiglan, si kinsa ang ilang gialagaran. Kay kung imong lantawon og susiyon dinhiyas balaan nga kasulatan, adlong ikapito, adlong Sabado mo'y adlong igpapalay og kining adlong igpapahulay timaan kini sa Dios alang sa iyang katawhan mga higala og mga igsuon. Muna nga
kung mangutana mo dinhiya sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, asay sundon, asay palabihon, ang sundon og palabihon kadtog gyud ang gisugo sa Dios nga mao ang adlaw Sabado. So kung atong tanawon mga kaigsunan og mga kaigalaan ang nasulat sa balaan nga kasulatan, si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapahulay. Nang kung ato ang padayonon ang pangutana ang matinun-an ni Kristo nagsunod ngod og nagbantay ba sa adlaw igpapahulay? Yes, mga kaigsunan og mga kaigalaan, ang mga tinun-an ni Kristo nagsunod sa adlaw nga igpapahulay. Kung atong tanawon o basahon ang gisulti na ganiya ni Brother Mike, ingon dayon din niya sa buhat kapitulo 13 bersikulo 42 ngadto 44 og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe kalong. Kana si Pablo og si Bernabe, sila mga kaigsunan og mga kaigalaan, membro ni sila sa mga tinun-an ni Kristo. Nang kung atong padayonon nagingon, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. So kung imong lantawon og susiyon, si Pablo og si Bernabe ang tinun-an ni Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapahulay, which is nagisultis ato nga texter sa nangutana nga ang adlaw Sabado adlaw ikapito mga kaigsunan og mga kaigalaan. So kung imo lang tawon malipay sa taan ni atong texter kay ngano naibaw gyud siya og unsay adlaw igpapahulay, adlaw kapito, adlaw Sabado. Nang kung atong padayonon ng 43 nagingon og pagkatapos na sa tigom sa sinagoga daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuan sa mga Hudiyo mikuyog kang Pablo og Bernabe nga misulti kanila og miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios. Alang sa mga tao nga nagtudlo sa prinsipyo ug pagtulunan nga ang adlaw igpapahulay ang kasuguan sa Dios alang lang sa mga Hudiyo, walay labot ang mga hintil, patalinghugi ning mga butanga nga atong mabasa sa buhat kapitulo 13 bersikulo 43 mga kaigsunan og mga kaigalan. Kung imong lantawon og susihon, ako nga sublion para inyo makuha kanang pulong gisgutan nga daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuan sa mga Hudiyo mikuyog kang Pablo og Bernabe. So kung imong lantawon og susiyon, dili lang kay ang mga Hudiyo ang nagsunod og nagbantay sa kasuguan sa Dios, labi na ang adlaw igpapahulay, kundi duna usab mga tao nga dili Hudiyo nga nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapahulay sa kasuguan sa Dios mga kaigsuunan og mga kaigalaan. Dunay mga tao nga dili Hudiyo nga nagsunod og nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. So katong padayonon ng 44 nagingon, og sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay, hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaigalaan, si Kristo nagsunod sa adlaw igpapahulay. Ang mga tinun-an ni Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapahulay nga mong adlaw ikapito, adlaw Sabado mga kaigsunan og mga kaigalaan. Karon mga higala og mga igsoon, unsang adlaw igpapahulaya ang atong sundon ug bantayan? Kanabang adlaw Domingo, adlaw Biyernes, or adlaw Sabado? Kay gihisgutan ba sa itong programa, gihisgutan sa Webster Dictionary, nga dunay tulo ka mga adlaw igpapahulay sa ato nga kalibutan karon. Adlaw igpapahulay nga iya sa Muslim, adlaw Biyernes, adlaw igpapahulay nga iya sa mga Hudiyo, adlaw Sabado, o adlaw igpapahulay nga iya kuno sa mga Kristiyano, adlaw Domingo. Pero kung ato nga tan-awon og susihon mga kaigsunan og mga kaigalaan, taliwala niining tulo ka mga adlaw igpapdagkong adlaw igpapahulay sa atong kapanahunan karon, dunalay usa ka adlaw igpapahulay nga gitudlo ang Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan, mao ang adlaw ikapito, mao ang adlaw Sabado. Karon nganong sundon na natong mga butang nga wala gisugo sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan? Naibalo ba og nasayod ngano nga daghang mga tao karon ang nagsunod og nagbantay sa adlaw Domingo? Tungod sa rason mga kaigsunan og mga kaigalaan, ako lang ning isulti diri para masayod mo ba sa background
ngano nga daghang mga tao ang nagsunod og nagbantay mga kaigsunan og mga kaiglan sa adlang Domingo nining atong kapanahonan karon. Tungod sa kapanahonan sa mga early Christians, mga unang magtotoo mga kaigsunan og mga kaiglan, sa kapanahonan ni Constantine the Great o sa Romanong emperador mga higala og mga igsoon, nakabig ni siya ngadto sa tinuohan sa Kristohanon. Ingon ani ang itabo mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung basahon nato sa libro sa Sunday Service nga iyan sa Roman Catholic Church, ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan, early believers keep Saturday as the Sabbath until March 7, 331 CE when Constantine passed a law requiring believers to worship on Sunday. So kung ngayon ang taon o susiyon, sa una day, sa kapanahonan sa unang mga Kristiyano, unang mga magtotoo diha kang Kristo, ang ilang gipahulayan o gibantayan ang adlong Sabado. Hangtod ni abot ang panahon pagka Marso City ni adtong tuig 321 sa pagkahimo ng pagkahimo na ni kining Constantine nga nakabig dinhi sa tinuang Hudiyo mga kaigsunan nga si Constantine usa ka gobernador nga Romanhon, nagpadangat siya og balaod nga tanan nga mga magtotoo ngadto na magpahulay magsimba sa adlong Domingo. So kung atong padayon na naging the day the pagans worship the sun god. So kung ngayon tanawon, ngadto na magsimba sa adlong Domingo, ang adlaw nga igpapahulay sa mga pagano. Kung ngayon ang tanawon mga kaigsunan og mga kaiglaan, padayon na to. Believers still keep Saturday as the Sabbath until another law was passed 11 years later. Sa diha nga gipadangat ni Constantine ang balaod nga kinahanglan ang mga magtotoo, ang mga Kristohanon magbantay na sa adlong Domingo. Ang mga Kristohanon kaniadto nagpadayon gyapon sa pagsunod o pagbantay sa adlaw nga Sabado. Hangtod nilabay ang 11 ka mga katuigan mga kaigsunan og mga kaiglan, si Constantine nagpasaka na pud og bag-o nga balaod. Kung atong basahan nagingon, this law signed into decree by Constantine forbid believers to worship on the Sabbath Saturday, and it was punishable by death by the Catholic Church. So kung imong basahin mga kaigsunan og mga kaiglan, si Constantine nagpasangat na pod, nagpasakaw bag-o na pod nga balaod nga tanan nga mga magtotoo bawalan nga mosimba sa adlong Sabado. Kung dunay mga tao nga mopahulay mosimba sa adlong Sabado, kini sila silutan og kamatayon pinaagi sa mga Roman Catholic Church mga kaigsunan og mga kaiglan. So kung atong padayon nagingon, many believers were burned to death by the Catholic Church for keeping the Sabbath Saturday. Daghang mga Kristohanon, mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang nangamatay gipangsunog tungod kay sila nagpadayon sa pagsunod sa adlong Sabado nga maong adlong igpapalay. Hinungdan nga sukad kaniadto nga daghang gipangpatay nga mga Kristohanon nga nagsunod sa adlong Domingo mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang mga tao napugos sa pagsunod og pagbantay sa adlong Domingo kay tungod kung ang tao mosunod og mobantay sa adlong Sabado pagapatyon mga kaigsunan og mga kaiglan. Sukad kaniadto hangtod karon nadala o nakinayahan manis mga tao nga gisunod o gibantayan ang adlong Domingo na dili ang adlong Sabado. Pero kung atong tan-awon og susuhon mga kaigsunan og mga kaiglan, ang adlong igpapalay nga iyas Ginoo adlong Sabado. Hinungdan lang nganong daghang tao ang nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo tungod sa rason kay mao mani ang gihimo sa mga Roman Catholic Church pinanguluhan ni Gobernador Constantine mga kaigsunan og mga kaiglan nga kung dunay tao nga mosimba o mopahulay sa adlong Sabado pagapatyon. Muna nga gikan kaniadto hangtod karon ang nabatasan og naandan nas mga tao nagsunod og nagbantay na sa adlong Domingo nga dili sugo sa Ginoo kun dili sugo sa tao. Muna kung dunay mga tao karon nga nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo, dili na matawag og ang gisunod nila si Kristo, kundi ang ilang gisunod ang Roman Catholic mga kaigsunan og mga kaiglan or ang simbahang Katoliko. Mao na insakto nga pagkasulti. So salamat higala sa imo nga pagpadangat sa pangutana.
Salamat sab mga kaigsunan sa inyo nga pagpaminaw sa atong programa. Ato sa nimbasahon nang napuno din niya nga contribution ni Brother Mario Alquizar. Ingon siya, alang sa atong nangutana karon, ang Sabado Brad sugo na sa Dios para nato iyang katawhan, apil na sa Ten Commandments. Abi nimo Brad, ang patan nga gisulatan sa napulo kasugo makita didto sa langit sumala sa pinadayag 11:19, samtang ang Domingo wala isugo diya sa Biblia. Wala gid kay mabasa sa Biblia nga gisugo ang Domingo para himuong adlong igpapahulay, kundi sugo kana ni Constantine o gipalig-on sa Roman Catholic Church. Balaod kana sa Roman Catholic Church, only dili sa Biblia hinumdumi. Ang Biblia mo'y angayan sundon nato kay mao kini gituga sa Dios para masangkapan kitang tanan sa maayong buhat. So salamat Brother Mario sa imong mga contribution, mga kaigsunan ug makiglan inyong nadungog. Ang nagsunod og nagbantay sa adlang Domingo, ang gisunod og gibantayan sugo sa tao og dili sugo sa Dios. Si Kristo namulong sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 ug 8 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ila mang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Ila nga gibiyaan ang kasuguan sa Dios og ila hinuon nga gisunod ang gikabilin-bilin nga gikabilin-bilin nga kalagdaan nga hinimo lamang tao. Nganong mahimo nga kawang ang pagsimba sa mga tao karon ngadto sa Dios? Tungod sa rason kay ang gihimo og gisunod nga pagtulon-an, ang pagtulon-an nga iya sa tao og dili sa Dios, mga kaigsunan og mga kaigahan. Kamong tanan karon nasayod na sa mga butang nga kinahanglan diay ang atong sundon mao ang sugo sa Dios. Busa wala nay mahimong rason og babag ngano nga dili mo masayod sa kamaturan, kay niining taknaas kagabion inyo nang nasayran mga kaigsunan og mga kaigahan. So naot nga ang mapulong inyo na patalinghugan karon nakahatag nig dugang kasayuran sa matag usa kanato mga kaigsunan og mga kaigahan. Wala naman tayo igong panahon sa dili tahingpit tapuson nga atong programa niya ang atong closing song, may man ang atong closing prayer. Mga higala, magampo kita. Amo nga dalampanan o silimbahon nga Dios, ikaw among gipasalamatan sa mga pulong among napapalinghugan dinhiya sa kahanginan. Magapanalangin ka sa tanang taong nagapaminaw karon o Dios, nga ang mga pulong ilang napapalinghugan gikan sa balaan nga kasulatan, makahatag kini sa matagusa o kapuslanan nga mugiya o mutudlo sa matagusa sa pagtultol sa kamatuoran nga magagiya nga moalagad o mabalik dinha sa imong tilan. Magapanalangin ka kanamong tanan o kining tanan namong ginasalig kinalawaman nga madawat pinaagi lamang kang Kristo Jesus ang manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan sa ngalan sa ating mga kaubanan, Brother Libby Culaves, Brother John Dito, kiniusab ang inyong higalas kanginan, Brother Mike Joven Rivera, o kiniusab Brother Isao Dito, magaingon kaninyo. Mayong gabi ka natong tanan, og ang Dios magapanalangin sa matagusa. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a